Kato sa atin. Nagilugay kami sa audisyon, amateur hour singing competition. Kontistan wala gay pilion, kay bisan og yabag abag no one. Amateur hour akong giapilan, ika-32 ako nga kontistan. Babayg lalaki, bata o ego lang, ilang kita apel, basta mo kanta lang. Osado ha, tulo, upat, lima, onong, pito, walo, lonlong, gibagtingan. Kay ilang kanta, pulos lang sinugdanan, wala gyud masayod, unsaon paghuman. Ay babae, may sayaw-sayaw pa, may boses nga yabag, murag buak nga lata. Ang dilig yun siya makalimot, sa mga palad niya gisulat ang letra. Unsa undo nga may diferensya, kadto di ay babay haskang bungola, nasintunado haskang gitara, ang mga tao duro og pangatawa. Nakadlawon, buntag na lang in town, ang singing contest nagpadayon. Kinsa kay medaog, wala gyoy nasayon, kay ang mga judges nakatulog. Wala damha, ay hubog nga misaka, nihawit sa microphone, kay siya mo kanta. Isa nga rin hubuga. Sa tablado, siya na sarasay, hanton idasmagan ang gitarista. Gitarista, perte nga lagota, gilambusan ang hubog sa iyang gitara. Nagkabuang kamig panagan, daghang naangol og nangapiang. Amateur hour perting gubuta, ang among premyo usab na tabla.